Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa itong mga suking tigpaminaw. Dinig sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kanginan sa Ramon Abitis Foundation Incorporated ang Pagtuki. O kini, inyong alagad si Pagtuki. Tats Samson makiguban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igsoon, September 14 karon 2013, ug adlong Sabado, ug atong pagahisgutan karong buntaga ang pagpanibya ug pagmantala sa Sugbo. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang pagpanibya ug pagmantala sa Sugbo. Mga igsoon, kuyugan ta sa ato ang mga bisita karong buntaga. Unya kini mga haligi usab no sa ato ang mga kaubanan sa media sa labi na gyud sa Cebu Press. Taud-taud ato ni silang ipailapan sa dili pa. Tagay una ko sa higayon sa pag greet kaninyong tanan nga atong mga suking tigpaminaw nga anaa diha silang tagsa-tagsa ka panimalay. Anaa sa ilahang tagsa-tagsa ka mga panginabuhi no. Atong mga nanay, atong mga amahan nga naningkamot no alang sa ilahang pamilya ug ingon man sab sa atong mga kaigsuonan nga anaa karon diha nga nagpaminaw gyud nagsunod kanunay nin atong programa. Labi na gyud sa mga anaa diha sa isla sa Mindanao, diha sa Negros, sa Bohol, sa Leyte, ug dinhi pod usab sa ato ang probinsya sa Sugbo no kaninyong tanan nga suki kaayo. Once again, maayong buntag. Mga igsoon, kung muhiskot kita og September, mao gyud ni siya kanunay maoy usas mga dagkong kalihukan no. Gawas sa moingon gay tag magsugod na ang beer mo na ni murag ang Christmas season no apan sa bulan sa September mga igsoon adunay dako kayong kalihukan no nga gipasiugdahan o i-celebrate no labi na gyud sa Cebu Press labi na gyud kining gitawag tog press freedom no so mo na nga kanang gi-celebrate kini sa Cebu Press Freedom nga mga kaubanan nato sa media unya kini usab nga maong selebrasyon dinhi ra gyud ni siya nahitabo sa Cebu nga nag-coincide no sa declaration sa martial law niadtong September 21, 1972 no kini tipik sa ato ang history diin ang atong mga panahona no dili kay takakapahayag sa ato ang ka-express ato ang mga hunahuna ug buot ipadayag ngadto sa ato ang gobyerno nga maoy gikuha no sa ato ang maong freedom. Mao na ang mga igsuon nini ang ato ang pagtuki karon ato ni siyang sayran gikan sa atong mga bisita haron katagaan ta nila og katin-awan og mga kasaysayan usab no part sa ato ang history kung unsay mga panghitabo atong panahon ug unsa na sab kini karon sa ato ang panahon. So mga igsoon, tuguti ko sa pagpailakan ninyo sa ato ang bisita dinhi live sa studio. Una sa tanan akong ipailakan ninyo ang kasamtangang presidente sa Cebu Federation of Beat Journalists or Print Journalist Waylain kundili si Sir Elias Bakero. Sir Eli, maayong buntag. Maayong buntag o maayong buntag sa tanan nga mga tigpaminaw sa DYLA. I am proud to be invited niining maong programa. Okay, Sir Eli, ay kalimti ang atong mga kaubanan sa media ug greet kanila. Yes, akong awag sa tanan nga mga media practitioners in Cebu nga mo apelta sa kasaulugan sa Press Freedom Week mag-start karong Domingo og Ugma na ni siya, sir. Ugma na ni. Ugma na. Okay. Na-print ni sa mga newspapers, Sunstar Cebu, I think naa sa Cebu Daily News, sa The Freeman. Mhm. Pero naa sa Sunstar Cebu karong adlaw nga ugmang adlaw magsugod ang parade. Atong parade. May parada ugma. Alas 6 sa buntag gikan sa Puente Osmeña ngadto na sa Seminaryo Mayor. Agi gikan sa Puente Osmeña mo agi og General Maxilom and then left turn sa Gorordo and then right turn sa Sud ta sa Ayala Business Park. Okay. Diretso na sa Seminaryo Mayor. Then adto himo ng misa and then dunay mga raffles ticket mga raffles unya pagkaudto
dunay lunch meeting sa tanan nga mga presidente sa media groups because there are about 11 media organizations in Cebu. Unya gi-federate ni into Cebu Federation of Beat Journalists, of which I am the president. Dunay association sa mga reporters nga na-assign sa Capitol, dunay association of reporters nga na-assign sa City Hall, sa military police, and then prosecution service with court, then donasad sa Mandawi, Lapu-Lapu, and then the regional government agencies, unya sports, business, and entertainment. Mao ni ang mga organizations So, muna sa yung mga media. organization sa media. After that, series na of kining activities lakip na sa CFBJ General Assembly on Wednesday. Diyan si Senator TJ Ginguna mo'y atong guest speaker. Maybe he can update us about the investigation on the pork barrel scam. And then on that General Assembly, we have amendments, we have plans and programs for the members, the reporters, kay kining Cebu Federation of Beat Journalists, more on reporters kini, lain sad sa editors. Now, ang CFBJ, concern more on reporters, nya welfare sa reporters, mga members, then unsay mga plano. Unya, kay ang kuan god, ang pagsuwat god, naa naman na sa management sa newspapers. Now, ang welfare sa reporters maoy focus karon sa CFBJ. Unya amendment sa among bylaws. By the way, aside from being a reporter of Sunstar, senior reporter of Sunstar Cebu, I've been working with Sunstar for the past 25 years. Wow, And dugay-dugay na yun, ha? I am the president of the Cebu Federation of Beat Journalists for 7 terms na. I don't know, nganong di ko nila ilisan. 7 terms. Then I am also a broadcaster of DYRC. I used to be with DYHP. Motong naka-report ko for 4 days and 4 nights during the 1986 EDSA Revolution. I considered it as the peak of my broadcast career in 1986. I reported EDSA Revolution for 4 days and 4 nights. And then after that, na-mayor ko sa Balilihan, Bohol. And then at the age of 24. And then when pagbalik na ko sa Cebu, I was invited by Sunstar. And then I joined DYRF. Mao tong nagpares mi si Indaynita Cortez Dalos for about 1.5 year. And then after that, I joined Bantay Radio in 1998. And then mao tong Sa pagtukod yun sa Bantay Radio. No, kanang because Bantay Radio was organized in 1995. I joined Bantay Radio in 1998. Okay. And then mao na to ang akong programang Yagyagan for 15 years na air sa Bantay Radio. And then I transferred to DYRC. I am broadcasting sa DYRC right now. And aside from that, I am also the chairman of the Cebu News Workers Multipurpose Cooperative. This is, as per record sa Cooperative Development Authority, this is the only multi-million peso media cooperative in the country. In the country. In the country. This was organized way back in 1996 by Attorney Pachico Ciares, the former editor of Sunstar, then supported by the other pillars of Cebu media. And then since 1996, nagtubo ang assets. Hantod karon. Why undang ang pagtubo? We operate like a bank, but the only difference is that bank is under Bangko Sentral ng Pilipinas, while we are under the Cooperative Development Authority. Yes, sa CDA. Although there is a plan that i-under ta sa Department of Finance ang kining cooperative nga kuan movement. But under discussion pa na sa Congress because there is a move to amend the Cooperative Code of the Philippines. And then so mao na ang atong structure. Ang taga-media nag-poll sa ilang resources, pwedeng mo butang og share capital, and then share capital mo earn tog dividend, and then you can borrow money
kung doon na kay mga businesses. So And kining co-op karon sir are members gyud ani mga media practitioners. we are close type. So Close gyud na yun. close type means Exclusive. exclusive for media. Yes. And then doon na tayo mga associate katong related sa media. Katong advertising agency, katong mga security guards. Pero mga Sir radio Eli, stations. makaingon ba kung privilege day ko karon nga naa ka din sa programa because kung buot na tanawon ako murag kumingking laning amua sa imuhang kasinatian kung when it comes to broadcasting and kabahin sa media. Wakatingaw. Anyway, Sir Eli, tingali murag mas nindot ang imuhang ikapaambit na mo karon kabahin ni ning Cebu Press. Siguro atong sugdan Sir Eli sa pagpangutana, pila naman katuig karon ang kining pagtukod gyud sa organization og ingon man sa kanus ani siya natukod. Yes, Sir Eli. Kining CFBJ. CFBJ. Cebu Federation of Yes. Beat Journalists. This was founded in 2000. So mga 13 years na. 13 years. And then sa 13 years, ako may president for 7 terms. 1-year term, sa to pa 7 years na ko. And ang mga naunang mga presidente like Nigel Banyasya, and then nangawa na sila, Joy Tumulak, nasa Sitom na. Okay. And then si Oscar Pineda, and then usa pa ko ni abot. So this is in 2008. 2000 year 2000 na organized. ang Okay, CFBJ. year 2000 siya na-organize. Okay. And then the purpose 13 years na. The purpose na this was organized by publishers and editors. Dili okay. gyud ang reporters. Okay. Sila gyud nagsugod ani. Sila yung nagsugod na. Alright. And then pag-organize na ang kadtong mga original members wa na sila sa media karon, but strong gihapon ang organization kay do na may succession. According to publishers and editors, this Cebu Federation of Beat Journalists was organized in order to have distinction. Kinsa ba tinuod nga nagtrabaho sa media? Huwag ka na mga co-media. Okay. Okay, Pero Sir Eli, ang mas murag ma-interest ko going back sa history. Sir Eli, unsa may mga events, unsa may mga panghitabo nga nihulma karon sa Cebu Press kung unsa karon? Well, CFBJ for example, we are the center of the Press Freedom Week. Kay mga reporters may musuwat. Okay. Kana mga editors mo edit na, Okay. may mo pahalo na sa Naa sa frontline ang frontline. kuan yun. Kung gira pa ni, ang reporters mo sundaw. Yes. So, ang mga members sa Cebu Federation of Beat Journalists or CFBJ, mao ni ang frontline Okay. sa Press Freedom Week celebration. Okay. That is why sa usa ka semana nga week celebration, included kanunay gyud every year included ang among General Assembly, ang among meetings unya after the parade, lunchtime, lunch with all presidents and vice presidents sa CFBJ. So ang bote pasabutan na nga gawa sa uban kay na may mga uban nga mga media organizations. Gawa sa uban nga mga media organizations, ang CFBJ naagid na sa frontline. Kung makita ninyo ang nigawa sa Sunstar Cebu karon, kanang schedule sa 1 week activity sa Press Freedom Week, naagid ng CFBJ. Kay part and parcel na sa Press Freedom Week celebration. Pero sir, sa atong intro kaganina niingon nga nagsugod gyud ni siya labi na gyud atong panahon sa martial law declaration. Sir, can you say can you share to us ang akong personal experience. ay mo not personal CFBJ. experience. But mingon tag Cebu Media nagsugod siya umol atubang panahon na at the height of martial law. No, dugay na ang Cebu Media. Okay, before as a matter martial of fact, DYRC will celebrate about 75 years na. Wow. Karong September 20. Mag-celebrate mo og 75th anniversary sa DYRC. Okay. And at that time, DYRC was considered the voice of Cebu. Kay ang DYLA later on na organize ang DYLA by labor. Labor, no? Kung wa ko masayop ang ALO TUCP
mao may kuan gyud, may nag-umol aning DYLA. Okay. Mao tong ang DYLA, the voice of labor. To. So labor to ilaha, tingog to sa mga mamumuo. Ang DYLC po consider a voice of Cebu kay nauna unya mura bag mauna poy pag mayong kag radyo DYRC. Okay. Pag mayong kag mamumuo DYLA. Ingon ana. Pareho ba na sa brand bitaw? Yes. Ray-Ban. Yes. Og mauna kanang Colgate. Nauna. Toothpaste ba na? Maghisgot kag toothpaste, ang ma-recall na yon Colgate. O maghisgot ka og kining kamera, pwede siya Canon, pwede siya Canon, mga kuha, no? But kung yung tag media, kung maghisgot kag kamera, Kodak. Mo na ang mga tao may Kodakir ko. Di ba? Marag nahimong generic. Alright. So sa una, daghan dugay na ang media. Alright. Pero sir, sa ato ang nakuha nga mga information, Cebu Press Freedom was first celebrated in 1994. Yes. Dayon nag-mention ka nga natukod na organize ang CFBJ 2000. Apan sawa pa di ay matukod ang CFBJ. Ang mga nag-celebrate na mo og kuan Cebu Press Freedom. Pero wa pay mga organization niadto. Murag mag-abot lang ang kuan, mag-abot lang ang Doon na. Pareha ng CAM. Okay. Cebu Association of Media Practitioners. Diha na. Kanang katong doon na pay usa nga kuan kanang mga doon na pay daghang organizations kanang umol na organize na himong prestigious group unya na kuan na murag na they fade away. Ingon ana. Nawa lang sad sila. Kay sa organization god ang akong naobserbahan sa media organizations kung strong ang imong leaders, strong pod ang imong organization. Okay. Pagka weak ang imong leaders, na weaken pod ang imong organization. Unya og pananglitan ang media organization nangawa na tong original members, kanang mga organizers unya ang napuli murag nalambigit og mga usana kanang mga questionable nga mga kalihukan, so murag na eroded ang ilang credibility. Sir, nindot ni siya nga information no nga ang Sibura maoy sa Cebu Press Freedom Week kinira ang Sibura nga moy ni ang celebration ni coincide sa declaration sa Marso. Unsa man dang yuday ang kalambigitan sir sa kining declaration sa martial law? Murag naa gyud ni siya connection nganong gi-highlight kini siya. Yes sir. You know, kining ang mga organization ng Cebu Press Freedom Week naglantaw kanunay nga there must be freedom of the press. Freedom of the media, especially in delivering valuable information to the public. Okay. Kinahanglan dili pigutan. Okay. And then pag-organize ang ilang nakita nga kanang every year kinahanglan ipahinomdom ngadto sa government leaders, ipahinomdom ngadto sa publiko that there must be press freedom. Okay. So ang ilang nakita nga asa man nato insert ang Press Freedom Week sa usa ka tuig. So ilang nakita nga ari na lang sa third week of September kay ang martial law gi-declare man September 21. Okay. And nakita naman nato nga during martial law napig-utan gud ang press. Kay og mo report ka diha og again sa government bisan pa og sakto ang imong report but again sa usa ka government officials may posibilidad nga masira ang imong stasyon o masira ang imong newspaper. As a result sir, usa ka ni adtong na kuan matud pa nimo kaganina sa ato ang sa imong gipaambit nga na priso ka tungod sa yes, dili na gidakop ko, dili wa ko mapareha ang uban nga tagdugay sa prisuhan. For example, when a media group session was raided in Manila, usa ko sa gidakop. After 3 days gibuhian lasad ko because wa man sa ko na nahimong sa pero gawas nimo sir daghan pasad mo mga media ni adto nga naapektuhan gyud sa pag-declare. Oh yes, as a matter of fact, ang akong first nga boss sa media si Jose Burgos, tagiya sa Way Forum. Mao gyud gigukod ni Marcos at the time. Unya sa akong mga reportings sa media even in Cebu,
nakasuhan sa kog 10 million pesos nga libel suit during sa Escalante massacre. Way back in 1984, there was a rally in Escalante City, and according to diha magoy upat ka survivor nga ning ani sa Cebu, and then it was Father Rode Roman who called me, "Oy Eli, dunay upat ka survivor na bilin dire diha sa St. Alfonso sa Redemptorist." Okay. So I interviewed the 4 survivors, and they told me that prior to the buto-buto nga nakamatay og 29 ka tawo og naka-angol og 50 ka tawo, the hand of former Congressman Armando Gustilo Negresco, no, then paka na yung buto-buto. So akong gisuwat dito sa Ang Pahayagang Malaya, and that was the time I was charged for 10 million libel suit, together with my editor Lourdes Molina Fernandez and publisher Joe Burgos. Niya, ang among abogado at that time was Joker Arroyo, who later became senator. Pero Sir Eli, kining mga panghitabo sa martial law ug uban pang mga dagko nga mga panghitabo parts sa atong history, mao ni siya nakaumol karon sa Cebu Press nga unsa ang atong kahimtang karon. Yes, related na. Okay. Kay aron pagpahinumdom sa mga government officials and sa publiko nga there must be fresh freedom. Unya nahibawta nga kung dunay free press sa usa ka lugar, dali nga mo asenso. In America, tanawa, bisag kung sa kulata ang ilang presidente, why gidungog nga ang presidente nagpapriso og reporter? Sir, ang akong pangutana, are we really enjoying the freedom of the press labi na karon nga panahon? We enjoy freedom of the press, okay, but not absolute. Nganong not absolute, sir? Doon na may sometimes doon ay limit. Okay. Na pag mayong kag freedom of the press, libre ka ang pagsuwat. Okay. But kung dunay advertiser nga maigo, pwede man kang mutawag dito sa sa publisher or editor nga pwede ba nagitundang. Manang ka dunay freedom of the press but not absolute. So meaning to say guided ta sa mga balaod nun ug mga polisiya sa pagpanibya. Even sa broadcast, kining ang National Telecommunications Commission or NTC nag-require sa tanang radio station to tape sa ilang broadcast for 7 days. 7 days. 7 days aron matagaan ang kinsa may aggrieved party to have a tape of that broadcast in case nga doon na siya complaint. Na siya mga reklamo. So, naay mga reglementary period. Nagisit. So kini siya, sir, nakagiya nato sa mga media practitioners nga mo follow ta sa mga balaod nun haron dili sad nato ta sa balaod. Nga dili sad nato mapalabian, dili sad ta malapas po. Ang balaod nun God is a bill. Yes. Ang balaod is law. Yes. So ang suggestion ako nga since freedom of the press or freedom of kining pagpanibya is not absolute. Another reason not absolute is that kung out of bounds ka na, pwede makaikiha. So not absolute. So, kung imong pakawawa ng usa ka tawo, and then diha na matapos ang imong press freedom kung nakaviolate ka sa katungod sa usa ka tawo. Okay. Kung makaviolate po ka sa code, no? So not absolute. Bisan ka ng pangutana nga ang Pilipinas ba dunay freedom against foreign intervention? Ang akong opinion na wala. Dili complete freedom against foreign intervention. Kaya naputos ko sa utang. Yeah. Even IMF, International Monetary Fund, can intervene sa Philippine government. Yeah. They even suggested that raise your taxes in order that you can pay us. Sir, ang pangutana, how is Cebu Press now compared to before? Ang karon ug ang ugma. Ato i-compare apan imo nang tubagon, sir. Human lamang nining pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga ana ay Council of Cebu Media Leaders? Kini gipasiugdahan ni Attorney Pacheco Chares, kanhing Editor-in-Chief, ug natukod niya atong Setyembre 1988. Ako si Pagtuki Roxanne, naghatod ning mga gagmayng kaalam. Mayong buntag,
Ania ang mga pinakawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation. Kung gustong malikayan ang cancer sa atay, kumplituha ang bakuna sa hepatitis B, kaon og sustansyadong pagkaon ug sunda ang himsog nga pagpakabuhi. Kini ang tambag sa Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi aron layo ra ang kahigayunan nga mataptan sa maong sakit. Dugang pa ni EJAC Program Coordinator Ronald de los Reyes ang ayansab nga ubanan og ehersisyo og paglikay sa ilimnong makahubog. Subay sa tala sa Metro Cebu Population-Based Cancer Registry sa EJAC, sa tanang matang sa cancer ang sa atay maoy kasagaran mahiaguman sa matag sugbuanon, ilabi na sa mga kalalakinhang nag-edad 30 hangtod 40 anyos. Sa laing bahin, nagtambayayong ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD Field Office 7 ug Rafi Microfinance alang sa usa ka area-based sustainable livelihood program. Kini nunot sa nahitabong pagperma og kasabutan tali sa nahisgutang ahensya og sa Rafi dili pa lang dugay. Tumong sa maong kasabutan mao ang paghatag og kapital ngadto sa mga beneficiaries sa Pantawid Pamilya Program aron sila mahimo unyang aktibong magtatampo sa lokal nga ekonomiya isip mga magpapatigayon. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad kadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form kadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta mga kaigsunan, no? Still naapata din sa live kita karon din sa programang pagtuki sa DYLA. Kuyog ka nato karon din sa studio si Sir Eli Bakiro, ang kasamtangang president sa Cebu Federation of Beat Journalists. So, Sir Eli, kadto akong pangutana kaganina before ta nag-break. How is Cebu Press now compared no sa una? Dako galainan. Kay even sa kining newspaper. Sa una, I was connected with Republic News. Kuanto tingga pa to ilang gamit. Unya mo lagi na masayop ka, panlitan banner headline niya, tingga initon mo tong tingga. Nga mo ay mo ka kuan dito sa printing. Masayop kag usa ka litra, usab gina siya. So dugay ang printing sa kuan sa newspaper at that time. I-compare ni makaron nga kuana kanang digital computerized na. Dali pas-pas. Unya sa side sa mga reporters wa pay cellular phone, landline. Inig tawag nimo na ba si director diha kay kuhaan nimo og pamahayag bisag naa ingnon kagwa, ingna nga wa. Pero karon di nakalikay ang mga public officials kay di cellphone na. So imo na lang Anywhere they can contact, no? Bisag na pa sila sa Talawag Lasang makakontak ka. And then so murag with the kind of communication that we have today, murag nagkagamay ang kalibutan. So lahi sa una. Unya ang line of communication sa mas moderno karon kaysa una. Kaysa una ang mga reporters magsalig lang sa landline. No other line of communication. Kung gusto kang mo-interview og public official, adtuon gyud nimo. Unya madugay pa ka kay napay mga bisita, so dili pareha karon nga mo contact na lang ka. Unya sa kining ka wa pay mga text messages. Then later on dunay packet bill. Na kuan ka, i-inform ka nga mo kalitog tingog to imong packet bill, nya please call office. So manaog ka og magsakay kag jeep, manaog ka mangita kag telepono kay mutawag ka sa imong opisina. Dili pareha karon nga inig abot sa message, pwede kang mutawag. Unya naa kay unlimited call karon. Daghan So nakatabang ang teknolohiya karon, sir. Ang teknolohiya o ang communication. Communications. Dakog ikatabang labi na gyud sa media. ato